Tuyok-tuyok ta dire sa merkado dire sa bilihan ng Kalagan. Ulit ka dito ba? Ligo ka kaya ka taga sina to sure. Ang batan. Ina ka mo balik ni ha. Lusot-lusot din lusot-lusot. Oh, ilusot man ka dire, ilusot pud me. Ikaw ba ya mo turgay kung masaag ka, masaag pud me kapel. Ay, masaag ba taga dire? Oh, shout out ko sa maigo sa ato ang ginagmay nga vlog mga Kalaga no. Oh, diara. Yan namin kita malit. O gapo ta diri sa vegetable ng mga Kalagan, mga utanon. O sa man ito ibok mo kayo. Oh, anak kay God. Hello guys. Hello, hello. Hi guys, welcome to my guys. Shout out na lang taas ng labay no. Og maigo sa atong kamera. Hi. Namoy ko anday baligya anday.